Maayong gabi kaninyong tanan. Kini inyong alagad sa kahinan, si Manoy Kulas. Kini atong programa, kini ang akong suliran. Hello sa atong mga viewers karong kagabi una. Pasensya ka mo gabi, aduna na kitay problema sa atong account, no? Dili ni ka broadcast kagabi, so nag-live, FB live kita gabi, pero sa atong 1 hour nga panaguban sa FB live, nakita kung gihapon kamo mga viewers diri sa ato ang Kalahing Vlogs channel. Mayang gabi mga viewers, sa atong duha ka viewers, salamat kaayo sa panaguban. Kini ang ika 8th night na natong panaguban sa atong programa, kini ang akong suliran. Salamat din kaayo kay nakabalik na yun ang atong pag-broadcast diri sa atong channel sa Kalahing Vlogs. Mga kalahing, asa na mo mga kalahing? Maayong gabi, Janet Rice. Ug sa atong tulo ka viewers nga kauban nato karong gabi una. High five viewers. Please comment below kung kinsa ni atong makauban karong gabi una. Kumusta Janet Rice? Ang imong adlaw karong adlaw. Tonight is our 8th night of our contract for the 10-day live streaming here in Kalahing Vlogs.
channel. Kung kinsa tuy adunay sugilanon o suliran, palihog kong pagpadala sa akong FB account, Sammy JR. Kay atong basahon sa hanginan, tagaan na to ikinabuhi. Team Bukidnon, where are you now? Nakabalik na gid kita sa kahanginan. Kining programaha yatod kaninyo sa Vida Power Essentials. Aduna kitay 5-6 ka klase nga products. Sa pagkakaroon ipakita ko pa ninyo ang uban lang nga products ha. Aduna kitay power drops, tambal sa ubo, sa sore throat, miski sa mga acne ug mga bugas-bugas. Si Power Scent, tambal sa panuhot, sakit sa tiyan, mga hubag, tambal usab kini. Si Power Oil, kini ang haplas para sa mga buntis ug sa mga bata, dili kaayo hala, no? Same effect sa Power Scent, si Power Oil. Please comment below kung kinsa atong makauban sa kahanginan karong gabi una. Evening sir, maayong gabi ikat. Asa na atong Team Bukidnon? Late na kayo ni Meg, work pa ko ma. No problem Meg, lapit kagpasa sa link. Saan yung oras niya, Meg? Salamat sa Lord, sir. Super thank you. You are very welcome. Salamat kaayo sa imong gihatag ng pasaging 10:03. Bata ka man na eh. 10:03. 2 hours lang ato ang bigas sa Pilipinas. 2 hours lang. Sa ako sir, 8:04. Yes, yes. Abi kung di na po ka-live karon kay nagkabuang na pod. May gani na solusyonan. Hapit na yun ang oras. Magani pagka 8:01 na okay na yun. Shout out kay Cathy nga taga Valencia, Bukidnon. Salamat sa kanunayong pag-uban kanako. Si Meg Jeremy Padasa sa Australia. Mayong gabi Meg, kabalo ko nga dili ka ka-sustiner og taas. No, si Suset Almondia ug akong anak ug akong gwapang asawa. Mayong gabi kaninyong tanan kay Janet Rice. Mayong gabi. Si Janet Rice ang una naka-kuminto dire sa atong programa sa kalahanginan. Kini ang akong sununan sa kalahing vlogs. Mga kalahing paningog na kamo. Time check, it's 8:08 in the evening. From Cathy Randy Abing, walay problema sir. Salamat po guys, imong kamaayo sa kauban imong admin sa BSL o mga maayo mga admin sa BSL. Aduna po kitay usa ka payag na si Yuhan Forever Friends, something like that. Kay Cap Ox, where are you Cap? You're absent last night. Pagpatim-aw na sa akong programa.
ikawalo na nako ni nga kaghabion sa akong kontrata nga only 10 nights. Naot nga kung gwapo atong dagan, kung gusto pa sa akong mga kahigalaan, mga kalahing nga magpadayon atong programa, pwede pod nga padayon nato. Nanginahanglan lang gayud ako sa iyong suporta para mapadayon ang atong programa sa kahanginan diri sa atong channel nga Kalahing Vlog. Try studies daw siya mag-BL sa kay para mahuman daw niya iyang mga trabahoon. Uy, may pa siya vacation leave. Jenny Lane, Inglaterra, tapos na ba? Wala pa taon. Jenny Lane, kaka-start lang nato. No, nabisi pa kung pasa sa mga link para maduwagan atong viewers nga kanunayo nagauban ka nato. As of now, we have 6 viewers. Hello, Genevieve Anthony. Good evening, madam. Ang akong amiga nga guwapa kaayo nga parihag naong sa iyang bana. Madam Genevieve, shout out sa kay Madam Genevieve. Nganong parihag na mugnaong sa imong bana, madam. Jenny Inglaterra. Okay, abi ko, na late na ko. Wala pa. Sayo pa kayo. Reggie Manuelos, present, AKG, hinanet, dring aside. Gabi, wala ko sa atong Kalahing channel. Pero kusog ka imunit. Karoon nga naabalik na ta. Hina na ba yung net? Yaga, malit mong net. Ma'am Genevieve Anthony, palihog kong pagpadala sa imuhang sulat-suliran o sugilanon para matagaan ato kinabuhi diri sa kahanginan. Ug para mahatag namo ang among tambag ug among komento, among tambag nga ang nagahatag tambag utrong mga tampaganan, tamsak mga kahigalaan. Tamsak. Ellen Delfino, hello sir. Ellen Delfino. Hi, Ma'am Ellen. BSL ka ba, Ma'am Ellen? BSL ba si Ma'am Elaine? Mayong gabi tanan. Tamsak mga kaigalaan, tamsak is just press the button. Dili ko ka-mention o mga kuan, ki-stick to daw si Lolo. Copyright music. Okay, stick to kayo si Lolo. YT. Banglatos. Natistingan mi, nalatosan mi. Shout out kay Ellen Delfino nga just subscribe sa atong channel. Salamat kayo, ma'am. Palihog po kong subscribe, Madam Genevieve Anthony, sa atong channel. Ay, sorry. Ano magod ako, anak. Pasaging, ha? Pasaging. Sorry for the word. Salamat sa atong sponsor nga si Janet Rice. Palihog kong support usab pasaging sa iyahang channel diri sa YouTube. Sagid France, paki-shout out ako sir. Si Leslie to. Uy, Leslie of Kuog Mandog. Shout out kanimo diha. Kay Ellen Delfino watching from Davao City.
Ma'am Ellen. Kinsa magpa-jacket? Kinsa tong adunay channels? Jakita na to si Madam Janet Rice. Salamat kayo sa sponsor sa atong programa. Reggie Banuelos, maligos ako, balik ko niya. Kinsa may imong gipahumutan? Amiga kong buutan. Naara ko dire, Randy Abing, shout out sa Team Bukidnon. Asa na mo? Team Bukidnon, Madam Angelica Suarez, ads, kay ads nga letter atong basahon karon. Kay Lindon Amor, ug kang Ma'am Maylin. Where are you? Team Bukidnon, Team Bukidnon. Kumusta ang inyong adlaw nga kahigalaan, mga kalahing? Productive ba? Bisan pa naagihapon ta sa atong general community quarantine. Pero ganina sa akong pagawas, no, na nagtrabaho man gihapon ko sa among gamayng negosyo, daghan gyayong tao na nagawas-gawas, no. So prone kayo taog malagmit mag-increase gyud daily ang atoang infected sa sakit ng COVID-19. Ingat lang ta mga kigraan, sir. Paki-shout out din daw si April Lee nga kalas ka iglod. April Lee, mayong gabi kaninyong tanan sa Kuog, Mandug. Salamat kayo sa paglili, sa pagban ka na mo diri sa atong channel, Kalahing Vlogs. Palihog kong pasaging, palihog kong campaign sa atong channel para mabibo kita matagabi diri lang sa Kalahing Vlogs. Sa Gid France, kung aduna kay sugilanon o suliran, ipadala diri pinaagi sa akong messenger ang inyong sulat-suliran. Sir, salamat kaayo sa consolation nga akong nadawat. Happy kaayo ko. Salamat pud kaayo Ma'am Jeneline Inglaterra sa pagsuporta sa pagdula. Nag-increase ato ang saging kalisod. Nag-increase siya pero karon nag-stop na siya. Nagklag ang arteries. Wala naka-circulate. Tama na kita 600. Taod-taod kung asa naman si ads. April, aduna kita ikuder mga 8:45 taga Davao. Di pang deadma man god Miss Ubansan. bitaw nakasabot ko nga na gina siyang live, no? Pero padayon gyapon kita. Kumbaga, the show must go on. Kulas BE, Maria Lorna Valiente. Sus, pangalan palang dahan. Berhen na. Mga anta nyo, sir. Uy, salamat ha. Salamat kay sa imong pagkaon. Ako, nagauban kaninyo. Kabalo ko nga kaning 5 viewers, dili lang ni 5, no? Sa isa ka cellphone pwede tanawon sa 3 ka tao o 5 ka tao or above, no? Hopefully. Perting dako ang katawa ni Maria Lorna Valiente. Maria Lorna Valiente, si Red
Kalimot ko sa pangalan ha. Red Diary? Red Butterfly? Oh. Asa na si Ads? Calling the attention of Ads atong pagabasahon ang iyang sulat sugiran karong gabi una. Time check. It's 8:20 in the evening. Good evening, Ma'am Angelica Suarez. Nag-prepare pa, sir. Si Mama ni JL, asa na? Kulas na kay viewer, i-chat meet nako. Kulas na kay viewer, i-chat meet nako. Hala, taga Cayman Island, asa na mo? I-chat meet na ninyo si Maria Lorna Valiente, ang babaeng. Diday. Si Auntie, nga uhaw og chatmate. Andam-andam na atong caller from Kuog Mundog. Iandam na imong sugilanon. Grabe siya, Auntie. Si Maria Lorna Valiente, pangalan na lang gayud, ang virgin. Unsay maayohon dinhi. Anatay caller, Maria Lorna Valiente, madam. Karong taod-taod, unahon na to ang pagbasa taod-taod ang sulat suglanon sa usa kanila lang sa Valencia, Bukidnon. Ang Team Bukidnon adunay sulat ikatampo karong gabi una. In 7 minutes, basahon na nato ang sulat-suliran sa atong higalaan, sa atong higala nga taga Bukidnon. Wow, ka-nice kay Naay Music. Maayong gabi, Ma'am Maylin. Maayong gabi kanimo. Diri na ta sa atong sugilanon. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran.
Asan ang sender? Sa bugtong tuyo ako makalagad kininyo. Akong gituyo pagbugna ang bagong tulumanon. Kini ang akong suliran para tambagan kamo sa walay klarong tambag sa utupon tambaganan. Kini si Manoy Kulas. Maayong gabi kaninyong tanan. Aduna kitay sulat sugilanon sa atong higala nga taga Valencia, Bukidnon. Matod pa kaniya, dili about love, kay og love atong hisgutan. Pastilan, abtantag 2030 sa kataas sa akong sigilanon about love. Di daw love. Siguro pang probinsyano na iyang love story. Bitaw, mayong gabi ay sa tanang listener sa imong programa. O congrats kuya, kay daghan na ang nag-subscribe sa imong channel. Salamat pod kaayo, letter sender. Sugdan na nako ang akong sugilanon. Kuya Kulas, sa gamay pa kong bata, grabe jud nako kalihok sa duwa. Kay bata lagi. Ug wala si mama ug papa, ako taong Manoy Tony, magbantay sarado nako aron di ko makagawas sa balay. Kay naa man gud kanal o irrigation duol sa among balay. Kuya, ug simba ko mahagbong ko, maanhing jud og sayo simba ko. Maong bantay sarado jud taon akong uyuan, bisan blind siya both eyes. Blind both eyes si Manoy Tony sa atong letter sender, mga kahigalaan. Suluoy yung kaayo ng mga VIP, visually impaired person. Tanang mga igsuon sa akong papa, si Auntie Diding ug si Tita Elaine, kana jud sila gabantay sa ako sa bata pa ko. Kay si Colnaldo ato dili pud kapuy og balay, kay kugihan pod magsugok sa pasakan, manakop ug langgam ug mga baki. Hehehe. So tanay igsuon sa akong papa, feel jud nako ilang love sa kuha. Tanang relatives ni Papa Felipe, ramdam ko ang love and care nila sa ako, bisan dili ni relative by blood. Yes kuya, adopted ko. Kay ang akong biological parents sayo ni Panaw, maong sila ni Mama Lori, akong iyaan, ug si Papa Felipe bigkal, maoy akong nadak-an nga ginikanan. Ug mao lagi ito si Manoy Tony ang akong tagabantay. Pagkaminyo nako dayon nagkaanak ko si Manoy Tony lang gihapon tagabantay sa akong anak. Ug manggarab ko Kuya Kulas, kay pobre lagi kinahanglan jud maning kamo aron mabuhi. 2002 nanarbaho kog Manila ug naminyo kog utro. Yes, sakto imong nabasa Kuya Kulas, naminyo kog utro. Kay katulgyud kaayo. Sumpar to. O kung ikaduha, taga Pampanga, duha po ang anak, babae ug lalaki. Pero sa ako nang gikaingon sa unahan, dili love life atong hisgutan. So, mao to 2004, naminyo og taga Pampanga ug nagkaanak. Tungod sa kalayo, dugay-dugay ko nagbakasyon ug Bukidnon. Kay unsaon man gud adtong panahon na Kuya Kulas, nga G na G man kaayo mi, as in gipit na gipit. Pero sa ngadto di kalayo ang Miss Ginoo, naka-L na mi, luag na gamay. Unsa man ning luag? 2016, January 18, nakabakasyon ra jud ko Bukidnon. Ug didto nakita mis ako mga iyaan ug uyuan, sila Auntie Diding, Ronaldo ug labi na jud si Manoy Tony. Dayon ato ko gatambayan sa balay ni Manong Tony, Kuya Kulas, kay kusog signal sa akong pocket wifi. Kinalaging adik
og FB. Samtang nagbakasyon ko dito, kuya, i-enjoy na ako ang moment nga makabanding sila. Si Manoy Tony, kay ganahan man kaayo siya music. Ako siyang gipalitan og gamay nga speaker, kay uso man to ako nga time, adto nga time. Lingaw jud kaayo siya. Ug sa hapit ako bulig Pampanga, nag-joke si Manoy Tony. Ana siya nako. Then, kay din man akong nickname dito. Then, balik ba ya? Diri ha? Uba na imong bana. Ana sad ko niya. Puhon Manoy, maluyang Ginoo. Ana pud siya. Na basing dugay pud ko ka makabalik. Dili na nako makita imong bana. Nag-joke ko Kuya Kulas. Ana ko kay makakita da ay kamanoy. Sabay tawa. Nagkatawa sad siya ug itubag. Dayon gipaliraw niya iyang kalimutaw ug nakatawa dayon ming duha. Dayon nagseryos na sad siya ug ingon, mamatay ko din, uli baya ha? Uban na imong bana. Ana sad ko, pag sure Manoy, uy, sighisgot anang mamatay, uy, samok. Pero serious jud siya Kuya Kulas. Ana siya, lagi din, uli jud ug mamatay ko. Ug dili gani ka mo uli kalagon jud ta ka ba? Ako ni katawa. Pag sure Manoy, uy, dili man gud ko mahadlok og kalag-kalag. Nagkatawa ako. Ana na siya serious gihapon. Basta og mamatay ko, panguli mong Alvin. Si Alvin pangalan sa akong bana. Kay og dili mo muuli, magmahay jud ko. Mao jud na inyong gilitok Kuya Kulas, pero gididmaran ako. Kay para sa kuha, nonsense ka pulo. Kay naanad naman gud ko sa iya mga sinutihan sa una pa. Muana ra siya kalit nako. Then, ngano Manoy, ug mamatay ko, muhila ka. Mao na rasad ko, kamatay sa. Sabay tawa kaming dalawa. So February 8, same year, ni uli kong Pampanga. Pagka November 2017, ipahibalo ko niya nga nang hupong daw si Manoy Tony, so ako silang giptawagan nga ipa-check up. Dayon, gasigi kong tawag pangumusta, kay nabalaka jud ko. Kay ga-flashback jud sa akong huna-huna ang iyang gipanultis sa pagkabakasyon nako. Kalayuan pod sa Ginoo Kuya Kulas, na uli-ulian si Manoy Tony. Ni arang-arang sad akong gibatig, kabalaka ato nga time. Pero inig panawag nako, magsigi jud jag ingon. Uli na din ba? Kanus aman jud ko ang muuli. Basin dili ka kaabot tako. Magsigi jud jag ingon pauli-un ko. Mao ako siyang gisaaran Kuya Kulas. Anak ko noy sa Mayo 2018 puhon uli ko. January 2018 na anak pud siya. Nadugaya pud adto uy nga March mamatay na ko. Ala si Manoy ba? Pagpuyo gud anang mamatay noy uy. Sa muka kaayo ana uy. Ako siyang giingnan. Ni katawa rasad siya. Sige hulaton ta ka sa Mayo ha. Uli baya jud. So mauto pagka Mayo ni bakasyon ko. Pero dili sa Bukidnon, sa Bohol Kuya Kulas ko ni bakasyon. Ay ang akong plano mo stay kog 2 weeks sa Bohol. Ay ha ko maadtog Bukidnon. Karon kay nagka-problema. Nagka-problema man sa Pampanga, nakauli kog ahat. Wala nako kaadtog Bukidnon. Pag abot na akong Pampanga, Huwebes sa gabi, Mayo 31. Pagkabuntag, pag wala pa ko nakapamahaw, wala nagkuri-kuri ko sa akong cellphone kay lagi adi kong FB na ay nakig-video call. Pagtubag na ako, nagilak na si RG. So dito gikulbaan ako. Si Manoy Tony di ay patay na. Mixed emotion jud ko ato nga time Kuya Kulas. Nag-flashback lahat ng memories namin at convo. Dayon guulsad ko kay bago pa ko kaabot gikan Bohol, gamay na lang akong budget. Yan ihangyo ra ba siya nga polion jud ko ug akong bana. Gikaluan sab ko, nakakuha kog ticket. Duha mi sa akong bana nga swak na sa among budget. Ug gituman nako iyang hangyo nga muuli mi sa akong bana. Sakit man palandungon, pero okay na rin. Para hindi na mahirapan. 2 years death anniversary po niya sa June 1.
ug dili na lang kutob kuya. Salamat sa pagbasa. Salamat kaayo sa atong letter sender, no, sa iyang sulat sugilanon nga seryoso, no, seryoso kaayo kay kamatayon sa iyang Manoy Tony nga nagbantay kaniya og sa iyang mga anak, no. Salamat sa pagpaminaw sa medyo taas-taas nga seryoso nga sulat sugilanon sa atong letter sender nga si Ads from Valencia, Bukidnon. Dato nakakaron, nakakotse na gani ka Ads Kasera. Ni mas katon murag gabi. Ayaw mo katingala sir nga muulahi ko ha. Kay gibalik na ako imo live kay minaw ako ma'am. Uy, salamat kaayo sa pagpaminaw ma'am. Ma'am kay ni Kathy sugod na di ay. Hi, shout out kay Lebert Ambalos, ma'am. Yes, nag-start na Lebert. Sender, ako gi-bluetooth, daghan, naminaw. Salamat kaayo sa pagsuporta, Kathy. Shout out sa mga naminaw. Kauban ni Kathy sa Valencia, Bukidnon. Taga Valencia, Bukidnon, salamat kayo sa pagpaminaw. Na-late ko, kaserya. Pa-shout out dahil ko sa akong kahigalaan dito Turod, Vintar, Valencia, Bukidnon. Sa mga Bigcal family, of course, Russell family, Campuso family, Suano family, Kiano family, Silomin family, Daguplo family, Polistico family, Kaituna, Guayas, Asotego, Romero, De La Serna, Tagaylo, Tolentino, Butanilan, Claro family, Campo Amor family. Special mention sa akong friend na si Elvera Polistico. Hi mahal, keep safe always and pray, Labia. Salamat letter sender sa imong maggunanon nga suliran. Berbutin. Adunay nag-request nga berbutin. Berbutin atong topic. Letter alligator. Taod-taod aduna kitay caller from Kuog, Mandug. Salamat kayo sa pagpaminaw kaninyong tanan. Ang magkondolensta sa atong letter sender, pero dugay na nahitabo, no? 2018 pa. Si Manoy Tony usa ka bulag, no? Adoy sad sa akong pagkasabot sa sulat ni letter sender. Si Manoy Tony walay pamilya, no? Kay siya man ang nagbantay sa mga anak ni Ads, sa iyang pagkabata ni Ads, hantod nagkaanak na lang si Ads, no? Si Manoy Tony ang nagabantay. So buotan kanin si Manoy Tony, hilig siya og magjok-jok og kamatayon. Siguro gikapoy na siguro pud siya sa iyang kinabuhi nga wala siya makita sa iyang palibot, no? Pero siguro pud sa akong pagtanaw sa atong letter sender, aduna gihapon pagmahal ang iyang pamilya ni Manoy Tony, no? Kay Ads pod sa akong pagkasabot sa letter, pinangga po niya si Manoy Tony tungod usab sa pagpangga ni Manoy Tony sa atong letter sender. Salamat kaayo sa pagpadangat sa imong sulat sugilanon, letter sender. Aduna kitay caller from Kuog, Mandug. Salamat sa pagbasa, kuya. Okay, na-late ko, i-share na lang ni nako. Adski Kaseria. Ay, hello Adski, ikaw dahil na ha. Sir, sakto pod imong pagbasa sa iyong letter kay Dungdung pod karon ni Uncle Tony. Tama, sakto kayo. June 1, no? June 1 ang kamatayon ni Manoy Tony, no? Tama kayo. Siguro 2 years, no? 2 years anniversary, Adski. Nadungog gayad ni Manoy Tony ang iyang sugilanon, no? Sugilanon, naapil man siya sa sugilanon, of course, ni sa atong letter sender, no? Kay siya man atong topic ang kinabuhi ni Manoy Tony ug ang iyang kamatayon.
uban ang iyang pamilya. Salamat sa padangat sa iyong sulat sugilanon. Karon tawagon nato. Yes sir, 2 years na. June 1. Saktong-sakto. Adunay mo join ka nato. Karon gabi una from is po yung 2 years death anniversary. Hello, maayong gabi. Maayong gabi. Yes po, 2 years death anniversary niya karon. Timing di kayo gabi. Ituyo siguro to ni Malay to ni gabi nga di ko ka-live para karon jud sakto sa yung death anniversary ang pagbasa sa sulat sugilanon ni Ads Caseria ng Bukidnon. Yes po, 2 years death anniversary niya karon. Jud siguro kuya. Timing no? Wa po na-expect ha. Gi-live na ako ni pagbasa ang sugilanon ni Ads. Timing jud nga June 1. Nami diri balay nagtapok karon ti Ads. Uy. Salamat kayo. Number you have dialed is either unattended. Haha, daghan mo katyang. Uy, daghan day kay sila. Aduna kitay bisita. Ako ray wala. Apil ko stapok ninyo diha kati. Si Papa ko. Kamera nila Ninay Diding Papa Pod Dre. Timing kaayo. Hadlok man mi iro inig uli. Kay daghan nasdalan. Pasensya kaayo nawala nga atong magpadangat og sugilanon live na hadlok siguro dili siguro siya prepared. Pasensya kaayo mga kahigalaan. Kung sa ato matapik karong gabi una, pwede ka mo maka-request og kanta sa inyong ubos nga higala. Si Manipulas in the house. Shout out ko sa akong Mother Earth, Violeta Suano sir. Birthday niya ugma. Happy birthday, Mother dear. Mother ni Ma'am Jeneline Inglaterra. Maayong gabi, Ma'am. Og happy birthday para ugma. Nang hadlok maning atong live sa ilang sugilan. Nang hadlok silang tanan. Request kog kanta kuya. No problem. Naunsam ni atong letter atong magpadangat sa iyang sugilanon. Nahadlok siya. Wala bi patimaw. Lobat na ba? Lobat na ba? Pwede mo mag-request og kanta sa kahanginan.
any song basta makabalo lang ko. Pasensya jud kayo kay ang atong letter atong color ning talaw. Request ko birthday song para sa kong kinakusgang mama. Birthday song. Giigang ko sa akong suot miski naka-aircon. Mayong buntag, Senyor Colas. Senyor Don Ryan Soriano. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mother. Naminaw sa taning kanindot na programa. May the Lord bless you. May gabigaw, Soriano. Shout out sa naga Cayman Island. May gabigaw. May the Lord Happy birthday, Mother Dear. Ni Ma'am Jeanine Inglaterra sa Valencia, Bukidnon. Enjoy your day para ugma, Madam, Mother. Maminaw sa taaning kanindot na programa. Aduna kita'y tawagan. Kung tubagon kita. Thank you kayo, sir. You are very welcome. Ma'am Jeanine. Tamsak dan, automatic. Tamsak na mga kahigalaan. We have 7 viewers for tonight. Salamat sa inyong panag-uban kanako. Adunay nagsaad karon nga magtawag siya kanato. Karong gabi una, way lain kundi ang akong amigo. Sikreto lang ni, sikreto. Magtawag ko kanimo taod-taod. As you promise. Ako na lang magpasalamat sa imo, Ate Adski. Ug sa dihang dili gyapon kita tubagon. Shout out sa taga Cayman Island. Tubaga town ninyo akong tawag. Minaw ra ko ha. Seryoso kaayo ang kagabion. Hello, Madam, mayong gabi. Mayong gabi, Madam. Kumusta imong adlaw? Naka-live kita karong kagabi una para Ako ipakita ako What? ng mga kay walay mapakita sa imong naong. Lingaw kaayo ang payag. Unsay maayo na to diha?
Mingaw kaayong payag, madam. Unsa ako ikalagan para mabibo ang atong payag. Ipagawas ang imuhang mga kadramahan sa kinabuhi. Kadramahan sa kinabuhi. Unsa may ako mga kadramahan sa kinabuhi. No, wala pa kong drama karon. Wala man ako nasa atong suliran. Ha? Wala na ako nasa. Dili, mangayo kami sekreto kanimo kung unsa nganong sa imong pangidaron karon nga bata ka man gihapon. Unsa imong mga sekreto? I-share sa kahanginan ang sekreto. Always laugh. Always smile. Forget Mhm. all the problems. Mhm. That's my secret. Ang imong sekreto ang pinakasekreto. Ay, mauga na secret. Ay dili nalimtan nimo ang isa nimo ka sekreto. Ang imuhang frequent unsa man to? Asa man na to? Asa na to? Ha? R18 siguro to, R18. Dako kayo siyang react sa bata pa. Animal ka. Ha? Ang sekreto niya, ang iyang frequent nga pagligo sa banyo. Ha? Unsay gamit nimo madam, ha? Unsay gamit nimo madam sa banyo nganong bata ka gihapon unsa na nga frequent? Ha? Banyo queen. The Banyo Queen. Oh, kani atong higala sa kahanginan. Ang edad ani 54, pero tan-aw nimo sa personal 40 anyos pa gyud ni siya kay tungod ang iyang sekreto sa iyang banyo. 57 gulas, 57. Ay 57 di ay. 57 years old. Wala pa kaila kung kinsa ni. Akong kaistorya sa kahanginan, wala pa sila kabalo atong viewers, no? Wala pa sila kabalo kung kinsa ni. Kini si Red Butterfly. Si Red Butterfly, teenager pa man og voice. Teenager pa gyud kaayo. Mura pa ni siya 18 og voice. Ang pangidaron 57, tanaw na sa personal 40, pero ang voice mura pa 18, perte pa jung buuta. Guys, iba-search na lang nila ang mananggutay nga Facebook. Ano makita nila ko itsura. Da ipakita gyud daw. Gusto gyud niya i-broadcast siya si Mananggutay. Ang igat. Si Mananggutay, ang igat sa kahanginan. Maoning kusog mo ikid-ikid bisan sa iyang pangidaron nga 57. Pero kusog gihapon mo ikid-ikid. Wala gihapoy kasakit nga mabati sa kalawasan. Matay tungod yun sa iyang sekreto sa banyo. Animal ka. Unsa gyud lang ni sekreto nimo sa banyo Mananggutay? I-PM ra gyud sa amo, ha? I-PM ko na sikreto gani. Hindi mo dili na nato isa ba kay secret. Ingon pa ni Jeneline Inglaterra, teenager pa man og voice, hot ang bangag sa ilong. Hot pa daw ang bangag sa ilong ni Hot Mama Mananggutay. Dili mailhan nga 57 na di tan-awa di mailhan. Grabe gyud ning pagdayeg ning atong mga viewers Mananggutay ba? Bihi. Oh, naka-view day sila. Naka-view day sila sa akong mananggutay nga Facebook. Ano nakaingon man sila eh. Kita sila. Sa tinog pa lang daan, pero pag human ako og broadcast dire sa kuan, dire sa atong Kalahing Vlogs channel, ilagay nang i-search, pagbantay gyud to, ipakita gyud imong ikid-ikid dito kani si Mananggutay bisan sa iyang panuigon. Dito. Oh, panuigon nga 57, hilig kay ni magpapuok og short. No, share sa imong secret ma'am. I-share na imong sekreto. Ha? I-PM na ako kung I-P- kinsa'y mag-kuhan sa ako as friend. Oh. Ako i-PM ako secret nga. Kani si Mananggutay bisan tuod nga gadulog di siyang sa iyang partner permi, usap pud siguro na sekreto nimo Mananggutay ang pagdulog sa imong partner. I-search jud nako sir. Wala ka sa istorya.
unsa man ang istorya, pwede natong ipadungog sa kahanginan ang imong istorya. Kana atong ipadungog sa kahanginan. Ha? Makabate. Ay makabate di ay. Adunay makabati sa sugilanon sa kinabuhi ni Mananggutay. Pila na ba mo katuig? Pila na ba mo katuig Mananggutay sa inyong panagtiayon ni partner? Kuan na mi. Basta kay 1983 mi. 83. 1983. Karon 83 mi ikasal. 1983 gikasal. Oh. Unya katong higayon nganong unsa maning 1983 nya paano to nahitabo? 83 nagpusot-pusot na yun ang among mga anak. Pusot-pusot nya Dako na. ni unda og pusot-pusot ang anak. Professionals na. O nananayin ko'y apo. Pagkabuo. Dili gid na siya ka istorya sa iyang kuan mga kahigalaan tungod kay naa iyang bana sa iyang tupad. Dita kalibak. Dili siya kalibak sa iyang bana. Dita kalibak. Kaya nagsimagan mata. Pwede ako na rin mong libak Mananggutay. Ikay libak. Okay. Oh, kaniyang bana daw sa iyang sugilanon. Dugay na daw ni. Wa gatupad kaniya. Mao ni ang sekreto nga batanon pa siya kay walay tupad-tupad sa bana. Oh. Oh. Sa ubay-ubay na katuig nga 13 na katuig sa ilahang panag-uban. Pero gabulag og kama. Ngano man na? Gabulag silang kama mga kaigsuonan. Tungod kay pwede ba libakon? Tungod kay iyang bana nakita og DC dili DC size ha, dili po 13 DC 18 ni adtong panahona ni ilisan si Mananggutay. Wala na ilisan, di ba? Oh, gidungagan lang. Wala lang nadulugan. Mo nang sikreto sa kinabuhi ni Mananggutay nganong batanon pagyapon siya. Oh. Hamis pagyapon. Sa iyang pangidaron nga 57 anyos nga pinapuok-puok ang short ug kusog kay mo tayog-tayog siyang lubot kumusayaw. Mao ni ang sikreto nga batanon. Oh, walay gasgas. Kay 13 na katuigan nga wala gadulog. Wala dulogi sa iyang bana. Inana di ay secret ni mo ma'am. Ako sad ipalahi akong pares di na ko ipatapad. Allah, pagkapait kung dili na pud sila manapad silang partner. Pero na aduna pa gyud siya isa sa sekreto. Gawa sa dili pagdulog sa bana, kabalo jud ko sekreto sa aning akong auntie. Daw siya kuan, daw siya ka video call. Ang yung video call nga usapod ka DC 8 DC 8 time. Mao na yung sikreto mga kahigalaan. Uy, luoy kayo atong viewers karong gabi una. Duha lang kayo atong viewers. Asa na sila? O nahimog tulo. Siguro nakatulog na siguro sila, Tex. Ay, nako. Maglibog taon sa atong itapik, ha? Asa naman taon sila, oy? Asa naman taon gyud sila?
Doon na pa kita isa ka oras, ha? Mas tikya. Ambot, asa na si Tikya? Calling. Si Tirna, ano man? Si Terna, si Tikya. Tawag ka BSL, asa naman mo taon? Minaw ra ko, sir. Wa naman sila nagpatinaw. Uy, tanawan ninyo ang i-search ninyo ang Mananggutay sa FB. Muna siya ang hot mama sa BSL. Sa mga bago sa BSL, muna yung hot mama. Na dito imong paikid-ikid dito. Kuan? Mananggutay. Dito. Ay, nako. Dito tanong. Mao gayud na ang sikreto ni Mananggutay, ha. Gawa sa mo Team Bukidnon. Batoon ta mo ron. Naglisod kong basa. Oy, Team Bukidnon, asa naman mo? Upat na atong viewers kay wala ka view atong gitawagan. Balo ba mo ang Mugani ang sekreto sa atong letter sender sa atong caller, ang iyang 3C katuig nga wala gadulog sa bana og pakapinan og video call na lang. Sa video call na lang siya nabuhi. Nabuhi sa mo na iyang video call sa banyo. Sa banyo siya nag-video call. Nakabalo na mo sa sekreto, ha? Saan mo kayo ginalas? Nakabalo na sila sa sekreto ni mo Mananggutay. Ang wala pagdulog sa 3C ka tuig sa bana o video call na lang gayod sa banyo. So, siya si Banyo Queen. Di na lang ko mamatuoy makalasag unya ko ugma, makalasag ko ugma. Oy, salamat kayo pambatua. Hello for viewers, kaluoy. Siguro napula na siguro sila sa kalingugngog sa akong babatiks. Sa mata gabi sa kalingugngog. Di na lang po. Oy, kanta na lang text pe. Ha? Kato nyo. Banyo ang salarin. Banyo daw ang salarin. Ay, nako text. Ala text. Salamat gayud sa pag-uban ka nako text, ha. Sa imong pag-share sa imong sekreto sa kinabuhi. Oy, follow ninyo si Mananggutay sa iyang Facebook account. Si Banyo Queen. Okay, bye-bye. Salamat kayo. Mayong gabi, shout out sa taga Valencia, Bukidnon. As of now, kami nga sa atong payag. Wala taga BSL karon mabibo. Wala sila taga BSL karon gabi una. Absent sila. Naligo pang uban. No problem. The show must go on. Bisan ang Team Bukidnon lang ang ania karon. Salamat kayo sa inyong panag-uban. Atong tawagan ang usa nako kahigalaan, maayo kitag suporta sa kaginan tungod kay mingaw kaayo kay ta karong gabi. Did not answer. Mahadlok kayo sila. Lagi sir, padayon gihapon. Okay, salamat kaninyo Team Bukidnon. Pag-request na lang kamong kanta para doon na kita'y maalagad diha kaninyo.
Laban lang. Go, no surrender. Okay. Nakabalo ba mo upuan kanang theater song? Mga kahigalaan sa kahanginan. Hello, 5 viewers. Request na lang ko forevermore, kuya. Mga theater song, kabalo ba mo mga kahigalaan? Mga kalahing. Okay, forevermore. Yes, wag susuko. This is your request, Jeneline Inglaterra, ma'am. There are times when I just want to look at your face, with the stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace. The cold night, I just can't believe that you are mine now. That I once knew, I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. All those years I've longed to hold you in my arms. I've been dreaming of you every night. I've been watching all the stars that fall down, wishing you will be mine. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. Time out again, there are these changes that we cannot end. As sure as time keeps going on and on, my love for you will be forever mine. Pagkabugnaw, it's brought to you by Power Drops. Hello, Gao. Maayo ang song na forever. Ako, Jud, charot, calling guys sa akong banana nga natulog. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. As endless as forever.
ang support. Randy Abing, na anak ko, naulang ko manligo. Fresh di ay, kahilak kati. Hilak ha, kay fresh pa ka. Thanks, great song. Salamat sa request. Humana basa ang sulat. Humana gayud ang basa ang suliran. Isa lang ang atong sulat magtatampo for tonight. Usa ka seryoso nga sulat suliran. Uy, sabay. Padayon kita. Pero nahutdan kita topic kay wala ang sulat suliran. Palihog kong comment kung unsa ato ikatapik karong gabi una. Kay taas pagayod atong oras. Aduna pa kitay 50 minutos sa atong panag-uban. Humanon gayud nato ang atong 2 hours ng panag-uban. Utrohon ko salamat sa atong sponsor nga si Janet Rice. Iyang YouTube channel is You Got This, no? Siya ang nagpaluyo sa atong sponsor sa atong panag-uban. Aduna kitay paraffle, no, sa atong ika-10th day. Ang grand prize is 1,000, second prize is 500, og 5 ka consolation prizes nga 100 peso load. Kini akong suliran nga nagpadangat kanato og sulat suliran o sulat sugilanon. Ang winner, paraffle gihapon ni siya. Ang winner is 500, second is 300, ang upat ka buok 50 peso load nga consolation prizes. Salamat sa inyong panag-uban. Hello 7 viewers, at least nag-grow. Umana basa ang sulan, yes, umanahin na internet dire, sige lang tuyok-tuyok, nindot unta ang song. Ma'am Reggie, wanay suliran. Apil ko anang raffle nimo, sir. Yes, apilon ta ka, ma'am. Apilon nato ang tananting Bukidnon nga kanunay nagasuporta diri sa atong programa. Team Bukidnon, may ugtabang kaninyo sa pagpasaging sa amuhang kalahing vlogs diri sa atong YouTube channel. Salamat kaayo kaninyo sa kanunay nga panag-uban, no? Ika-8 night na nako, na ika-9 ug ika-10 na pataan na. Kani nga programa ang kalahing vlogs brought to you by Vida Power Essentials. Kung kinsa to gusto nga mahimo og distributor, Team Bukidnon, basin gusto niyo mag-distributor sa atong product, basta mas mag PM lang mo kay si sa atong higala sa BSL. Dunay ubay-ubay kanila nahimog distributor sa atong product nga kini si PowerScent, Vida Power Essentials. If they approve, kini akong gimutangan karon mo ning opisina nako sa planta, sa gamay nga planta lang, ha, sa atong Vida Power Essentials. Maka-apil unta ko sa raffle og makompleto maka-apil unta ko sa raffle og makompleto. Kati, palihog ko padala sa imong suliran, wala pa ka kapadala. Pero sigurado jud ka, ikaw jud ang kuan. Since day 1, ikaw naguban ka nako miski sa subscriber. Salamat kay Kati Randy Abing, salamat kayo. Dan tamsak mga kahigalaan. Basa na lang ko sa comment, wala ko'y madungog. Uy, kasad ba ana? Pwede mo mahimo og distributor sa atong product, si Power Oil, si PowerScent, og si Power Drops nga kining ginainom ko during sa akong ang kanta-kanta. Kung ga-live jud ko kanta na sa una pa. Tapos kung uga-uga na talaw kanila gid Power Drops, no? Labi na karon COVID-19, kinahanglan kay nato ang Power Drops. Medyo halang-halang siya, more siya snowbird, more siya candy. So lami ra siya imnon. Okay, unsa pa aduna ko ikadalit kaninyo 8 viewers since wala may tay suliran nga gipadangat karon bisan atong caller. Wala man, hadlock siguro, nga tawagan.
kabalo ba mo kung unsa ang mga kanta sa theater? Ako na lang hatag kaninyo. Akong ikadalit kaninyo karong gabi una. Please share link. Please share link ani unsa man ang thumbs up. Oy, thumbs up is like. Okay. Theater song. Ani Shout out Team Bukidnon. Nawag kagaw na nawag kugaw. Okay, kaning kanta gidalit kaniyo sa Vida Power Essentials. Nakadungog na bumuog Phantom of the Opera. Phantom of the Opera ha, akong ikaalagad kaninyo. Medyo lisod yung kanta ha, pero alang kaninyo kantahon ko. Asa nag-uban na ulo na as ulo ang uban. Ang uban, hello. At least we have 7 viewers for tonight. Salamat sa panag-uban kaninyo sa atong programang Kini ang Akong Suliran. Pero sa dihang kulang atong nagpadala og sulat sugilanon, so idalit ko kaninyo ang usa ka kanta sa theater song. So, may pagbaliktad. Kadali lang mga kigalaan. Nighttime sharpens, heightens its sensation. Darkness steers and wakes imagination. Silently the senses abandon the defenses. Later go. Slowly, gently, night unfurls its splendor. Grasp it, sense it, tremulous and tender. Turn your face away from the garish light of day. Turn your thoughts away from cold and feeling light, and listen to the music of the night. Close your eyes and surrender to your darkest dreams, towards your thoughts of the life you knew before. Close your eyes and your spirit starts to soar. How do you live
music shall caress you. Hear it, secretly possess you. Open up your mind, let your fantasies unwind in this darkness that you knew you cannot fight. The darkness of the music of the night. As your eyes start to journey through your strange new world, live off clouds of the world you knew before. Let your soul take you where you long to be. Only then can you belong to me. Floating, falling, sweet intoxication. Touch me, trust me, savor rich sensation. Let the dream begin, let your darkness side give in to the power of the music that arrives. The power of the music of the night. Wala mong kanta sa theater, sa teatro. Hello, thank you sa pagtanaw. You alone can make my song take flight. Help me make the music of the night. Salamat. Kinsa pa tong una naka imamat ani nga klase nga kanta. Salamat sa pagpaminaw. Gani kay okay na ni kay kung wala gibalik bagwil la jud mi sa plaza. Wow, salamat sa inyong suporta. Ani atay tawagan. Asa man ka color ganina? Hello, mayong gabi. Hello, mayong gabi. Kadali lang. Ay sa ako sang pakusgon. Sa mani. Okay, kadali lang kayod. Ano di mo tingog? Hello, mayong gabi. Caller. Na atong caller from Kuog, Mandog. Kadali caller, Reggie Banuelos, kipalupan na nako sa tulok ka grupo AKG. Ana jud ma'am Reggie Bibo. Wala ko'y nadungog, basa ra ko sa comment. Paita po dana eh. Aduna kita caller sa Kuog, Mandog. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi, caller. Kinsa kini atong caller? Si Aprilin nga taga Kuog, Mandog.
Okay. Unsa man atong maalaga diha kanimo caller, unsa man among share nga imong sugilanon sa kinabuhi nga pampagilok. Sugdan na nato caller ang atong sugilanon. Oy, asa naman mo? Caller, sugdi na caller. Unsa imong sugilanon sa imong kinabuhi nga ipadangat diri sa atong tulumanon? Kini ang akong suliran. Hello, sige. Hello, sir. Okay, sige, Sir, padayon. maulang ko, sir. Oy. Sige ra, sige, ani na lang. Ulangan di ko, sir. Ulawon nga naa ka sa kahanginan, wala man kay makita nga imong dagway. Sige, share lang ang imong sugilanon sa kinabuhi. Gusto mo na ko i-share. Sugdi ang Sir, imong nara ko i-share, sir, ha? first Sir, ha? love. Okay, sige. Okay, buhatan ako sa mga silingan ng mga chismosa. Butayeng sila ang mga bakba para rin na chismis. Uy, nabuak. Okay, sige, sugdi na ang imong sugilanon nga kuyaw kay nga sugilanon sa kinabuhi. Isa ni siguro kalibruhan niyang sugilanon sa kinabuhi. Okay, sugdi na mo sa imong first love. Sige, sugilanon na sa imong. Sir, sorry, sir. Hindi ko masyadong marinig at maingay yung mga bata. Uy, hello Madam Reggie Banuelos. Ano man na? Sige lang, isulti lang unsa nga kuan sugilanon sa kinabuhi. Bisan unsa? Pasok Ako na sa mga chismosa, sir, ba? Saan naman ng chismosa? Sa mga chismosa ni musilingan, paim na ng power drops para mabugnawan ang tutunlan. Matod pa sa atong kuan. Labong kaya daghang mong power drops dia. Sir, Lord, sir, paano na ng power drop? Ina Iwas sila. din ako, sir. Ina sila. Mahalinan pa mo, gawas na maulian pa na ilang pagkachismosa, mahalinan pa mo sa iyong produkto. Pwede po kayo, sir. Ala, sige. Ang may laming topic ron, sir. Sige. Unsa may ganahan Dalawa imong sa topic? mga kinabuhi. Kana imong love story o sa imuhang kuan? Sa imong Ako ka nung sabihin nito ba? sa imong kiat-kiat na lang. Kiyat-kiyat. Grabe mo lang kiyat-kiyat. Ganahan di ko. Ala, sugdi caller. Ingon pa ni kuan hello caller. Sugdi mong kiat-kiat Okay, ganun gusto mo kiat. may answer. Sige, giyon sa nimo nganong nagkaanak kag tulo. Yung sa dali mo na nag-aanak ng tulong. Lami ang answer. Matop. Unsa na proseso ana? Kung ano nalami man. Lami may anong pak-pak-pak. Oy. Ang atong caller ingon pa siya lami daw na mga pak-pak-pak-pak. Unsa man ang mga pak-pak-pak-pak ba? Agoy, madam. Para anti-COVID, ipainom og power drops. Painom na lagi ng power drops. Ngano mo tingog ba ng pak-pak-pak-pak? Mobile sa sulod, sir. Magpa-vibrate daw, gamitan daw ko ng power oil. Kung magsakit niyo ulo, gamitin ever turmeric rub. Hello, Lindon Amor. Oy, noon sa atong caller, mahilig kayo na siya pak-pak-pak-pak. Noon sa man ang pak-pak-pak-pak. Ikaw ba sa ako? Ha? Kung Mura galigi pa rin lang, sir. Nagkiat na itong caller, oy. Pak-pak-pak. Tunog og tagumpay. Yung panikuan, tunog og tagumpay. Basi uga-uga na, gamitan og power oil. Gamit kayo ni siya, pampadanlog para pag-massage. Papadanlog. Danlog. Sure, din na, sir. Dili mo akda sa kong bilang anak ko. Pagamitan na ako. Ginoo ko. Nahadlok ko sa term. Gamit mo man ng power oil. Dili ako akda sa mga bilang. Sipat man niya itong cooler sa kanginan. Ginoo ko, ako yung surrender.
unsa daw gamit ninyo nga kuan para maabot og tulo ka buok? Giunsa posisyon sa pakpak. Ingon pa ni caller ang pakpak. Oy, asa na maka-caller? Oh. Sir, sa mga caller niyo mo, sir, ginahanglan ako ka ng kaas o bako. Ha? Kanang lamion, ha? Sudah lamion daw kuno timbukin doon musugot man ko. Ayaw na caller kay bad na. Oh. Helicopter. Bad daw na caller. Ingon taga Cayman Island, helicopter daw. Mahilig daw kag helicopter. Mahilig ka helicopter kuan? Sir, joke ba na ako, sir, ha? Kaya natin topic ba? Para di mo boring ato mga kuan. Walay problema. Walay problema. Ipadayon na imong gibati caller. Ano, sir, padayon dyan ako gabati, sir. Nagawin, sabi ko gibati, sir. Uy, ang imong sugilanon. Ako mga anak, sir, nga hapit na sila nga-abris, pero hapay kapalit ang school supply. Uy, ang imong sugilanon. Unsa namang school supply naman ka? Unsa man ni mangayo tani, unsa man ni Kuya Will? Basi pagtuon mo Kuya Will niya. Sige, katong paano ka naka unsay love story nimo imuhang ang imuhang panawagan na gyud siya daw. Nanawagan na gyud siya si Ryan. Hipa tuyok-tuyok na helicopter man. Sa hipa. Samo kay ka mamili kay kag helicopter. Oh. Sir, nanawagan ko, sir, kung kita may ready diha, taga-kuog ako. Available kayo karon adlaw. Amo man itong cooler. Abno gini itong cooler ba? Oy, imo na story na lang be. Ha? Di ka may Oy, nag-live ta. Gani, sir, nag-live to, sir. Kani ka sir, kaya mga chismosa na mong kapitbahay, sir, ba? Sige Kamu na pa. kayo, imbis na iyaan naman ang tanan mo. Chismisor, dyan di maakyo. Lami kay, kung anong saan, kaya kain mo ang half plus, sir. Half plus, gaya na pasang barangan. Lang kayo ng bakbak. Hoy, ang inyong sugilanon, ang inyong i-share sa kahanginan. Oh, Leslie. Saan ko mo pagbaho dito? Gusto sa gawas. Kita mo dahil ko ikaw. Istorya diri, ah. Samantala sa lamin. Sige, Sino pa siguro ni kitawagan ni caller? Samok mo ni dala caller kay namati na mi. Samok man ni caller. Oy, ipadayon na inyong sugilanon sa Dili tinabi. mo dili sir kay kana kung mga kauban di sa balay sir sabak kayo ba? Sige Kita na. mate kay istorya dili mo respeto. Sige na, ipadayon na inyong istorya. Oy, caller ha. Sige na, ipadayon na inyong istorya kung unsa imong kuan. Unsa imong mastorya sa imong sugilanon. Kung katong Sir, nananang unang sa ka kayo nagkauya. akong mga parente sir. Ay na nasa Eh parintikin. istoryahan kag nautan. Wala man Kagilok siguro kay perti magkatawa mo agyud gaw. Agoy Ko alam ka. sir kana masigati ko sir. Nagyapon ni ginadala na sakit sa dughan. Oh, Ano man na sir? katong imong unsa Anak man to. boy lang ba boy. Uy, paminaw sa ang imong istorya sa imong first boyfriend na lang, be, para natay matapik karon. Imong first boyfriend. Kagilok siguro kay perti magkatawa, caller, hinahinay lang kay naay bata. Oh, naay bata. Naay bata caller. Oh, sige, about sa imong first love. First love. Oh. First love, syempre, pak dayon. Kay first love, nami kayo, nagdugo-dugo. Abno. Patay niyo tani, sir, umabaga. Amaw gid nung caller ni. Bakit ka pa rin ay? Uy! Nata sa kahanginan. O sige na, kay mukanta na lang ko. Habang sumatagalan, sumasarap ang aming pag-iibigan. Sige. Paano mo nag-meet sa imuhang first boyfriend? Mura na kung nag-kuhan, sir. Mura na ang kuhan sa lalaki, sir. Mura na manok. Tapos? Gahit pag sa una, pero pag humana, lukay na. Amo man itong caller.
Kabuang di sa caller, oy, labayon ta karon. Abno ka. Sige na, undangan na nato ni. Wa kay masugilanon si kinabuhi, undangan na nato ni. Ayaw mention. Ay, nako. Ito ko nang ulit mo ulit. Sugilanon, oy, dungog kay mo sa kanginan. Daghan day mo diha. Tingin si Sir ba yung vlog? Hmm. Sir, joke ka na ako. Sir, ha? Balik yung Oh, sige na. Uy, naamoy sugilanon o wala? Kuhaan na na, katawa sa mga kuhaan. Nagatanaw ni mo, sir. Para dagang mo subscribe ba na. Lawayan man ning ato ang kuan ay nagbaba ni noon akong viewers tungod sa inyong laway nga baba. Ibaba ng viewers din, sir. Patay tayo dyan. Ay sige na ay. Sige na, bye-bye na. Pangatog na mo Bye, diha. sir. Good evening. Bye-bye. Good Love night. you, mama. Chok-chok. Bye-bye. Salamat. Uy, buang atong viewers ay akong gi-end na to. Wow, pasabot may pagmukanta na lang siguro ko. Basta sa kigbaba atong viewers, pasensya mo mga igala sa kahanginan. We have only 4 viewers right now. May gabi sa tanan. Hay, salamat. Kasabot ito gaw. Yun na lang ako. Ay, makababa itong ratings gaw. Kasi pantaw nga na. Kuan kayo, R18. No, ang kuan. May pag matulog na lang mo. Samo kayo. Unsa man ito ika topic since we have 20 minutes more to go. Kalain sa baba niya oy. Perting lain na gayud pagkabastos gayud sa baba mo nang akong gied mga kaygalaan. Bahala na lang, wala ko'y cooler. Ako na lang istorya gaw. Okay, natay tawagan so busy pa ko Olympio GR. Okay. Uy, pasensya kaayo mga viewers ha sa atong color ganina, medyo R18 kaayo ang topic. Coba. On. Pasensya kaya nangatulog na siguro. Ako na istorya gaw. Mao day nga daghan pa chismis nila lain man og baba, mura magbaba sa puyo. Mauman mga kagalaan, unsa ba? Ako na nang gi-end. At Ryan Soriano, mayong gabi. Ipadayag nimo gibatis kahanginan para mabibo usab kita. You have 5 viewers right now. May gabi sa tanan. Hello. Mayong gabi. Ay, ano, di mo niya mutingog. May problema. Mayong gabi. Di mo mutingog. Ano naman eh? Dali. Okay. Naana gayod. Shout out sa atong mga kaigalaan sa Cayman Island. Aduna kitay tawagan from Cayman Island. Mayong gabi. Oy, buntag dahil sa Cayman Island. Ano, di mo niya connect. Ay, pa kadali lang ha gawa, kadali lang, standby, kadali. Kinalang ko i-off. Isod yun yung ato tanan. Wala tayo masugo. Okay, kadali kayud. Para mo makusog. Asa man ang taga Bukidnon, nangawala man. Okay lang, no problem.
sadya kay katong lain kay baba sobrahan siya oy. Katong sadya kay itong ato ang katong last fortnight nako sadya kay itong si Tracy og 16 anyos nakadumdum adto. Hindi man mag-connect. Go. Hello, caller. Connecting. Okay. Caller. Hello. Yes, sir. Ay, atong caller gikan sa Halayong Dapit sa Cayman Island. Shout out sa atong mga kaigalaan sa Cayman Island. Sige lang at Randy Abing Parabibo. Okay, caller, unsa atong may istorya sa atong sugilanon sa atong kinabuhi. Ipasundayon nato diri sa kahanginan sa Kalahing Vlogs. DJ Kulat. Kani, dili na ako ang story. Bali, kuha rin na ako sa akong friend. Oo. Maulaw man siya mo send og kuhaan ko no story niya sa imo ha. Ayo pangurog caller. Wala mo ko nang urog. Awa na. Murag mo kanta ka ba kay nay vibrato. Murag mo kanta. Sige caller, sugdan na nato ang atong sigilanon sa kinabuhi sa imong amigo. Din siya na bago mata. Bago mata din. Sige caller, atong sugdan. So, ang story is about my friend niya, kuan, kanang OFW sad. Karon, ninyo na sila. Lalaki akong friend. Dili na ako i-mention yung pangalan. Karon, so naa naman yung mga internet, gawat naman yung mga Facebook, mga Messenger or anything makakuan. Maka-communicate sa mga layong lugar ba. So kani siya, high school pa niya nakagusto sa kuan sa amo classmate, which is akong classmate, siya sa license section. So, itrabaho na siya karon sa kuan sa Manila, niya niadto na siya sa Gawas, history sa Cayman Island. And then by the way, Cayman Island naade ni sa kuan sa Caribbean, somewhere in Caribbean. And samtang sa Facebook siya, nakita niya usap ko katong iyang childhood crush pa. Nga, kuan, nga, ibog siya. So, during our high school time, kanang, sige na siya tanaw sa kaning babae. Kunya, volleyball man yung babae, so dito siya dapat sa kantin, o dual support, sige na siya tanaw. And then, nga na successful siya, nagtrabaho na siya, what na niya nakita ang babae so na sa kuan, sa Gawas o sa state, wala na. So, sa una kay, wala pa man sa kanang communication nga marod maka-connect sa mga tao ba. So, marod nawala na to. And then, nakita niya na ipugapot siya, but they have their own family na girl na po yung kuan. And then siya na po yung asawa, pero wala siya. So through Messenger, nagkikipag-storya, naman may reunion, nagkikipag-storya, what sila. And then kuan niya, kanang meron siya sa babae, nagkikipag-storya, tapos nga murag siya, ang babae murag nagkagusto ba until nga one day gisulti niya nga napa siya letter 26 years niyang gitago nga ihatag og niya sa babae. 26 years. And then 26 years man. That was the time nga mga kuan pa to mga dictionary nga na ba ko may mautumak ng dictionary. Ana ngayon yan ako nga 26 years gitago po dito nimo until pura niya, gisend niya dito sa babae.
nga flattered po ang babae. Ang babae, minyo kuwan. na, cooler. Ang lalaki ang kuwan. Ang lalaki ang naisulat. Yan ang story. Oo, ang lalaki. Pero ang babae nga gipadadaan, minyo na. Ninyo sila dalawa. Minyo na sila dalawa. Okay. Ang babae na yan ako at siyawa siya na. Okay. Tapos, nagpadadala ng sulat through messenger. Sige. Makita to niya ang sulat niya nga for 26 years nga gitago niya nga dapat ihatag ko sa niya sa katong babae katong high school pa mi. But wala niya nahatag, ginaulaw man siya. Antod karon gitago po yun niya until then nagstorya sila usab nga gipakita niya na ako'y suwat unta para nimo. Kani itago po yun niya na pa yun kuan please. Makita yun mo nga dugay na kayo nga kuan nga ang brand sa stationery makita po yun mo nga dugay na ba. So, moto na siya until then na nakita siya sa kuan, nakita siya sa iyang asawa sa asawa sa kuan. Amigo na ko lalaki, nakita siya kay kuan mo sila, puyog mo sila diri. Nakita siya to, nasuko to karon ang asawa niya, nasuko nga kuan ngano hindi ba makagsurya niya kuan. Ang bana sa babae. Kuan mo sila. Ang bana sa babae ang nasuko. Ang sa asawa sa letter sender. Asawa. Okay. Asawa ni ang amigo. And then, nasuko siya nga, hindi mo yung istorya. So, ang iyang mo, ang nagsalita, pumunta ka po sa babae. Hindi niya ito ang kuan ko, no? Ang tawagan niya, ang babae nga, classmate na mo doon na, which is crush ni lalaki. Na, ano maging ani maka, ninyo maka na kay anak. Then, kami, happily married po ni, ngani. So, and then, nag-meet pa dyan sa Bacolod, tapos yun yung, nag-meet sa, katong mo ang kuan ba, ito ka nila reunion, high school reunion. So, okay man yan din. So, ito ang kuan, babae nga, wala ko himo, ginahimo. Kanya, kumpronta to niya katong akong amigo nga ano nga ni man ka so giamin ni lalaki nga nagkagusto siya dito sa babae. Giamin niya nga tingnan niya itong iyang asawa nga wala kay kuan dili niya mo anginon to ang si babae kaya tungod niya siya kuan na siya ka ng dito ka na damay ra siya sa kuan. Gusto mo ko niya. Which is dugay na kaayong gusto ko niya. Ako lang gipagawa sa akong gusto. Wala na ako nagsulti for 26 years. Unfinished business to caller. Yes, sir. Unfinished business, yan lang yung gihuman. Yan lang yung gipakita sa babae nga na-inlove yun siya sa una. Nainlove. Gusto niya nga i-sulti ba? Pagawasan niya nga, sulti niya nga, love siya. Letter niya, tago niya, love siya. Which is, maybe, make him happy or, murag na bunutan o tinik ba kung mga at least, nasulti yun niya. Pero sa 26 years old, sa 26 years nga letter niya na iya gihapong nataguan sa kaduging panahon. Siguro kung gito siguro sa una iyang pure love. Pure love, pero wala lang sila magkadayon kay tungod ang babae nilarga man sa medical during high school time. Wala po siguro siya nakasulti siya iyang gibati. Diba? Wala niya nasulti iyang gibati. Kay nervyos man siya katubang niya sa kuan. Kurog-kurog pa to kay di ito matawag nga infatuation di ay kana bang fake love kay usually kani mga bata mga kabatan-unan naana sila gibati nga infatuation no fake love kato tininuod na gyud nga love caller
Pero, kuan kay, dili man pwede. Hindi na ako dyan ko bay. Dili pwede. Eh, katong kuan, ang babae, naanak ko pamilya, nga, upat na anak nila, nga, happily married sila, sila sa kuan, ang iyang bana, okay man, good provider, so, wala siya kay right nga upon ilang pamilya. Ngayon siya, wala mo ko'y kuan, kung siya yung matambak na. Ikaw, ang imong asawa, okay man, although wala may anak, but Pero wala siya ikuan. Wala siya ikuan, caller. Wala siya wala na siya gugma sa babae. Ang gusto na siguro niya may tabo, nga gusto na niya i-express nga love niya sa unang panahon kay ang iyang 26 years old nga letter na agihapon siguro dili naigugma ko mo siya. hantod karon wala pa namatay iyang gugma. Naigugma ko no siya. Pero tingnan to niyang iyang asawa, sinangga ti ka. Pero ako ay naay problema. Nagkaigugma ko na niya. Igugma na ko siya, but ayaw ni mo o daot niyang pamilya, kay insultin ko, tawa niya, augan niya ang kuan, ang bana ko nung sa kuan, babae. Ngayon siya nga, biktima lang ni siya sa akong gugma niya. O insulti niya, mo ito yung word ni gamit niya. Biktima siya sa akong gugma niya. So, Kuyaw. tapos, Ang sa maraharang. So, wow, ayos pa. Ha? Oro man kana probinsyano na kay tama-tama ang oro gyud probinsyano na nga topic ba. Baho man nag 10 years. Ang literal 26 years na wala gyapon na expired ang gugma. Oh, Ay nako, grabe nga gugma. Wala niya wala siya guba ang pamilya. Wala niya to sige jug. Pero bantang iyang tumong, kung sa may purpose mo ani. Ano siya, ang purpose na ako, kamatulog sila na ako ang akong libak. Ayong panikuan ran di abing Ingon week. nga, Kalain di ko sugot sir na ako kahati sa gugma. Di na siya musugot na kahati sa gugma ang asawa, di ba? Lain sa gaya gaw. Pero siguro so, sige pala yung caller. Iayos mo niya. Iya lang Pero, nadawat wala niya gitagot ako. nadawat na niya nga dili gid sila para sa usa-usa. Ang iya lang adto gi-share lang niya kung unsay gibati niya sa babae sa 26 years no nagbase ta sa sulat nga gitik-tik-tigan gihapon niya ang sulat for 26 years no. So iya lang gi-express sa babae yang gugma. Siguro ang yang ana lang siguro pero ang gugma niya ang pure love niya sa akong pagkasabot sa imong narration nga naagyud sa iyang asawa. No, iya lang gipagawas ayang gibati kay para lisod man po nalili magpagawas. Di ba? Murag hugagod nga dapat ipagawas yun nato sa atong lawas. Kinahanglan ipagawas jud. Ana siya, oy kalain di ko sugot sir na ako kalahati sa gugma, magdinalo ko basta ako ng bana. O nga na yun si Kwan. Anang asawa na di right. Salamat kayo sa imong pag-share sa sugilanon sa imong amigo caller. Daghan kayong salamat kay na butangan og kinabuhi ang atong kagabion. Salamat caller, salamat kayo. Sige. Mabuhay. Sige, bye-bye. Sa Pilipinas. Thank you. Good night. Thank you, good night. Sa before na to undangon ang atong tapusan na atong programa, may ihalad ko kaninyo nga kanta nga nagkaguluhan forever nag-fit in rapod sa matod sa sugilanon sa atong caller ang forever. Okay ba sa inyo mga kaigsuunan nga maminaw ta sa kanta nga forever? Sige tag forever ganina forever karon forever na pod.
Okay kaayo sir. Uy, salamat sa pag-uban ka na ko. Hapit atong oras. Atong kantahon ang Forever ni Kenny Loggins. Ang sa maning katagaw yun ako gayud. Okay, wala na ta nagamit kong mic kay saba na kay. Now, while we're here alone, I know it's said and done. Now I can let you know, because of all you've shown, I've grown enough to tell you, you'll always be inside of me. How many roads have gone by, so many words left unspoken. I needed to be by your side, if only to hold you forever in my heart. Forever we will be, and even when I'm gone, you'll be here in me forever. Once I dreamed that you were gone. I cried out trying to find you. I begged the dream to fade away, and please awaken me. But night took a hold of my heart and left me with no one to follow. The love that I lost to the dark, I'll always remember forever in my heart. Forever we will be. I know that when I'm gone, you'll be here to me forever in my heart. Always thought I'd be yours. Highest note. Forever. Salamat sa kanunayong pagtanaw kanako. Salamat kaayo, kini ang Kalahing Vlogs sa programa kini ang akong suliran. Salamat kaayo sa panag-uban. Kaninyong tanan, daghan kaayo salamat tungkol sa 3 viewers nga nakalahutay. Daghan kay salamat. Maayong gabi kanyo tanan. Shout out kay Randy Abing, kay Lindo Namor. Maayong gabi kanyo tanan, Team Bukidnon, sa tulo ka viewers nga nakalahutay sa atong 2 ka oras nga programa. Salamat kaninyong tanan. Bye bye guys. Bye bye. Salamat kaayo.